Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Itay ka pa'y nga katkatawa, tuya. Kanya ti katkatawa maya. Ay na, ni Marikwanang. Apay ni Marikwanang. Kanya ti nakakatkatawa ngay naramid na. Agkabawon. Ay na, di na amo ti agsuple. 200 ti presyo jay ginatangkaw. 5 gasot ti kwarta. 300 kumati supply. Angam inikan nakit din iti upat agasaw tay. Kanya. Ay na, nalugin iti sang agasaw. Agkabaw mga minaw. Ay kat insublim kumaa di sa ngagasot, tuya. Sanon, basol na mutlaang numalugay. Jaklat na nagtagtagarin a sobragayam di imbaryana. Ay, kukwa kon ayay sa ngagasal. Kanya. Adto yan ti suklem kwarog. Sagyaman nak, nanakwanang. Nay, sobra mo timbaryam kanyak, nana. Ha? 8 pesos lang ti ginatangkaw. 20 jay kwartak. 12 kumati baryak. Ini kanak mat iti 15. Aya. Aw, ato iti 3 pesos a sobra. Malugi ka ano kasta. Ay na, agyaman na kwarog. No daduma ngamin ka masubra ak tagsuklay. Sa bagay, at dalata pa nagkamali ako nata. Imbaglakit din ta nasingpet ka. Insublim ti sobra. Awanan yaman na. Sige, innakaon. Itay ka pa'y apo managnamit dito yung barangay. Hul kagawad ko, anak. Oh. Apa, Wah! Ay, anyamatan. Ay, Ne, apa masikuran ka? Uy, asus, nagsabat pa yan dagiti nagatidog akiday mo akas laki day tinwang. itay pa asap sa pulag ti bulpen kaw. Ha? Jak mo amo tinangikabila kaw. Bulpin only? Why? Wahi. Ikang ka iti baro bulpin ba? Siyak ni masikuran ka namang kita ka. Ay, unay ka. Why? Na, Managlilipat ka talagan. Adon ti malipatak. ay talaga akas ta kagawad. Bumakit nga ron na taon no lumakay. Ay, wag nga raod. Uy, Ikakalangan iti bulpin mau. Di mo sa pulan di bulpin mau. Why na? Ha? oh, apay kapitan. Na Ni, Ay sus! apay ngagkatawa ka ngay. Anyagkat katawaam. Nakitak di sa pulan abulpain. Sa dinaw. Day taman day. Nakasabit di ta t-shirt mo. Ito! Ay, just kabulpinay. Dama ilagayam dito imado ka nakasabait. Tila pagsuksuksukan day ta bulpin mo agabaw kan, mari. Huwag nga rod, kapitan. Uray siyak, makaisa makiti pa nagkabaw kon, kapitan. Bayada kung di utang ko hindi na minsan nga aldaw kagawad. How much aman? Mabit lang, kapitan. Takita ak tay notebook kapag ilis-lista ak. Ay, bayadak amin na naman na. Tani ka babain mo, no, agbayag ti utang ko. Dahil jay tumot ngamin abanang. Nagado nga ipagpagatang na. Manaw. Jak mo masarakan tinagan mo dito listaan ti utang ay. Anya? Ay, unay kamitin.
Jak sama inlista dagiti inutang mo, kapitan. Yay, kasano nga ro day ta kagawan. Sapay nagado jay inutang ko idi na minsan nga aldaw. Malagip mo ka di pa dagiti inutang mo, kapitan. Jak malagip agure ka. Jak malagip amin. Tila ang malagip ko kat cuticle remover. Paghulor iti buok, dagom, sinuled, supot ti ice, agas ti sakit ti ulo, awan malagip kun awan malagip kun. Ay. Yan. Pasol ko mo laang na ito'y kapitan. Jak mga mininlista tayo utang maun. Ay, malugi akon ano di mo malagip. Jesus, pasensyakan ata nagpating gamot di tanti lagip ko. Ay, Ang tap no di ka malugay, bayadak di nalagip ka. Kad no malagip mo to, pa di dato mga utang ka. Di bayadak. ay na, agyaman na kapitan. Di bariyak nga'y marikwanang. Anya barya nga ibagbagamay. Intad ko magkangkatay baryam. Awan pa'y mo tinyawat mo kanya. Sa nga gasaut di kwarta. 50 pesos di ginatangkaw. Intad ko matay 50. Ay na, uray ka utak ti bulsak maray. Talagang awan tinted mo. Aw, talagang awan. Anya, Ay talagang agkabaw kan marikwanang. Awan mo't talaga ti inyawat mo kanya. kaslay nyawat ko matitay. No talaga nga inyawat mo kanya. O di adda ko ma. Kinaot ko matan ti bulsak ng awan mag. Sige. Na ito ti 50 pesos. Awata mo. Ay! Ay! Anya man ang tikat katawaan, tuya. Ay na, agnanayon ko man nga kabaw ni Marikwanang. Na, apay ka di manay. Libray di ginatang ko asidaan taitay. Imbagak laang adi na pa intadye bariyak na mati matang. Ha? Kinapudno na ba daw? Nayawat na ti bariyak. Nagulbudak laang adi na pa'y naitod. Ay, madiday ta nga aramid, tuyang. Luklukwam ni Marikwanang. Ay na ba daw? No di mo aramatan tautak mo. Mabisinan ka. Ngam luklukwam laeng, di pada mataaw. Sana nasaya day ta nga aramid mo, tuyang. Oray siyak inteng. At damat tan dagiti malipatak. Basta di nakmalipatan nga asawam Ay, sika talaga. At dalaang dagiti banag ang malipatak. Gagangay iti bumaketan ako nada. Sa bagay. Nikagawat ko na ang adun ti malipatan na. Di na pa yan inlista dagiti dado mga utang ko. Ay na, makaturturog ako inteng. Kat maturog kan Basta saan nga gnanayon. Kundi mo liplipatan ti agangas tapno saan ka amatay. Anya! Madanaganag. Ang mga numalipatan ti saan nga agangas dungaw. Jak pa mo't kaya ti mabalo Anya maninday ta nga ibagbagam. Kasano akton nga no awan ka itibiyag ko dungaw. Di na saysaya at no mataya kaon. Kaputawan ka mo't la itibiyag ka. Di awan ser-serbi itibiyag ka. Ay, sumardeng ka man. Sa anak pa'y amatay. Di tayo amo tibiyag dungo. Ang mga no da ito yung timaudi arabi nga kaidata. Anya? So nga arakupan ka itinairot. Ay, pinakarakupan itinairot inteng. Diyak makaangas. Aw, anya ti sapsapulam di ta nanakwanang. Jay listahan man ti pautang ko, kwarog. Anya? Ay saus, nalipatan manain. Ay, huwag nga rod. Anya nga tan ti mapaspasamak kanyak. Kasanon ngay dagiti nakautanggan ka, no di mon mabirukan ti listaam. Malugi akon. Iso nga isarakon ti tersena. Ha? Ay, sana. Patsak amalagip mon tumot lang, no sa dino tinang ikabilam iti listaam. Ay, sapay la kumaa. Sapay nagado ti pautang ka.
Jak malagip amin na pinautangan. Gail, naitapuak ti tricycle ko iti irigasyon. Ha? Unay mo tinapasamakan kan? Ay, itaray da kan iti ospital. Sana nang Gail, Ah. awan mat donor ka. Anya? Naidiritsok lang ti tricycle iti irigasyon. Linisyak ngamin di aso ang nagbalase. Kunak no natay kan ah. Ah, Imbag ata da nakakita kan ka, na itapwak ka iti irigasyon. nakaprino akmat. Nagikis-ikis lang ti tricycle ka. Malala, gawin tayo nga roden. Saan na balay? Tana isang at tayo ti tricycle ma, manipod di ta irigasyon. Unang Gail, tingkyaw ka dagiti timulaw. Ay, Aw, ang tikat katawam na natuyang. ti pan nakadisgrasyam Imbag ta saan ka anatay? Napay nga rod akatawaan anak ngay. Nadisgrasya ak lang arudain. Ay nakwarog sabali siguro ti pampanunutom. Iso na disgrasya ka. Anya? At dapay dugol mo di tamuging mau. Ay! Unay kamutain. Katawaan nakit dain. Sa narumbang akasta ti ramidam. Ay na, imbag lakit din tawan tinaira na pasahiros mau. Tanuad da, nalabit na disgrasya mo. Napay nga rod akas lamaragsakan ka. Sana kasta mapasamak tumutlakan ka. Makitam. Ni Marijuanang agkabaw. Ni kwarog na disgrasya. Ay sus, sandang aramatan ti utak da. At dayta ka manin ako na, tuyang. Hey! Saan na perfecto ti tao? Adda pa nagkamali na. Adala amin dayta. Awan kit di ti panunot da. Sandang aramatan. Ay, sumartin ka man dita, tuyang. Saan ka nga, kamkamalay. Hay, badaw, sakbay nga daramida. Panunutak pa'y nga umuna. Tapno sa anak nga agkamalay. Daytoy may titandaanam, tuyang. Saan mo akatawaan ti kamali ti sa balya tao? Gapot at damay panagkamalay mo. Saan arumbang aday tatipan panunutam kagawad? Awadan ati asidag apagatangan minwag saraka. Ay. Maluglogi ak mga medan kapitan. Jak meten makita dagiti listahan ti pautang ka. Maguray katag panunutak, no niya tirumbang nga aramidam. Sapay nagrigat tag panunot, no mabisin ka. Saan nga kurit ti panunot? Oray saan kan ngagpanunot kapitan. Ah. Nalugya ka talaga. Isungag sarakon. Kanayon ko pa'y amalipatan nga itad ti barya ni Marituyang. No gumatang. Ay, mabiit lang. Madaman nga kurkurit ti panunot ka. Ay, amukon! Hey! Kapitan? Yasidag mo talapayag mo tayo rasaas ko kan kakagawad. Uwan kapitan. Ay, huwag ngagpaisaw. Sige, mayata kitimbagam kapitan. Aray, gumatangak man. Anyat gatangam. Sabon na paglaba, kan sabon na pagdigaws. Anya pay. Tinapay kan kapay. Ikanak pay iti palaman. Sige, anya pay. Asukar, bitsain, paminta, kan syampaw. Sige, maray. Mabitlaang atalag dagitigat gatangam. Sige, maray. Ulawak ni Marikwanan. Kalpasan na, ibagak nga inted kong jay bayad ka. Amok nga ulaw day tataw. Iso ariribok ag ti panunot na. Adto yan, Marituyang. 98 pesos sa amin dayta. Ay, uwan maray. Sigay, suklian na kon iti dos. Nay, ape asuklian ka iti dos, kat di mo pa intad tibayan mo. Ay nainted kon Marikwanang. Nasikil asa nga gasot jay inted kaw. Awan tintad mo kanyak. Ay na, adday ta ka manin ako nak Marikwanang. Simro manin ti kabaw mo. Ha?
Sakbay nga imbagak tigatangak, inted kun bayad ka. Awang nga ron tininted mau. Imposible madaytan. Apayan ako nam nga imposible ay marikwanang. Mabit lang tabuyaan tati CCTV. No talaga nga dainted mo kanyak. Ha? Ada CCTV, marikwanang. Ada, kagatgatang ko day ta CCTV. Ay, sublik lang ang tiginatan ka. Ada pa'y gayang papanak. Ha? Mega, Saan ka nga umalis dito nagtakderam, nanatuyang? kuwaraw. Apay asinabat na. Ay, panggap mo man ang alokwan ni kagawad ko na, gaputa mong magkabawan, anya. Ha? Ay, kapitan, ay, JJJ kwa. Anya ko Ala, buyaan tayo dyan CCTV. Lupod no, tibagbagan ni Marituya. Ay, pagkawanan na marikwanang. Awanan kay tibain. Ag kumari tapay mga rod ng luklokwan naklaang. Ay, kapitan. Gapo iti na ito nga aramid, ha? Pagmultaan na ka. Kapitan. Kaputa malipatanan ni kagawad ko na isuksuklin. Sambutan mat alukwa. My goodness. Angkay, saan pa yan na sa'yo ati aramid ni nanatuyang? Nuwad na madisgrasya, katkatawan na. Anya? Agam saan na bali? Amin amade nga inarabin na. Naskain. Amadusa ni Martuyang. Ay na, kapitan. Pakawanan da kun. Ahanan na maulay. Tinaramid ka. Ay, madusa ka. Agnakam ka itan. Isil-sil ka. Ije kalabos kun karsel. Kain, agbayad ka pa itimulta. Sige, angkay. Usasak nga rodin titingad na. Ay, unay kan ayan na natuyang. No agaramid ka itisan anasayaat, saan mo't anasayaat ti mapasamak kan ka. Agmulta ka lang arudan, mabalod ka pa. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabali pa'y nga istorya, ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ti kakaysona. Dawanin nung liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bolyeser. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.